Mipasidaan ang Zamboanga City Police Office nga dakpon sab ang mga ginikanan nga ginatugutan ang ilang mga menor de edad nga anak nga magmaneho og motorsiklo. Kinihuman ang sunod-sunod nga pagkalambigit sa mga menor de edad sa aksidente sa kalsada sa syudad. Ano ang report ni Krista Dapitan. Naalarma na ang kapulisan sa Zamboanga City sa sagunsong pagkalambigit sa mga menor de edad sa mga aksidente sa kalsada sa syudad. Gani, sa walahing tala sa Zamboanga City Police Office, usa ka 15 anyos nga lalaki ang patay samtang nagmaneho sa iyang motor human nabanggaan og truck sa Barangay Vitali. Tungod niini, mipasidaan na ang kapulisan ngadto sa mga ginikanan nga dakpon sila kung mapamatud ang ginatugutan ng ilang mga anak nga magmaneho og motorsiklo o bisan ang pagpangkas lang og mga bata sa motor nga wala misubay sa pulisiya. We are going to implement arrests be made to parents who are conveying minors to motorcycles, which is not in fact allowed. Ubos sa RA 10666 o an act providing for the safety of children aboard motorcycles, kinahanglang adunay suot nga helmet ang mga menor de edad o kinahanglan maabot sa bata ang footrest sa motor. Dugang sa kapulisan, sugod-sunod semana, mas pahugtan na nila ang pagdakop sa mga menor de edad nga nagamaneho og motorsiklo o bisan sakyanan sa pakigtambayayong sa Land Transportation Office Zamboanga. Tumong niini nga masolusyonan ang mga kaso sa aksidente sa kadalanan ug mahatagan og saktong impormasyon ang mga ginikanan alang nasab sa kaluwasan sa ilang mga anak. Sana po sa ating mga magulang ay ipinapaalala namin ang inyong responsibilidad sa inyong mga anak pertaining to the responsible use of motorcycles and also driving, no? Yung ating mga sasakyan din, hindi lang po yung mga motor, kundi yung mga sasakyan. Ako si Krista Dapitan para sa One Mindanao.